baby. Gisigok. Sigok, baby. Kaya mo, undang. Ay, Kusog. kusog. Huwag makuro na na, day. Kulo na may mo. Luoy man. Kaliyo. Makot na, be. Di gitudok man na mong bibi. Ayan, tubang na dyan. Tudok man gabi. Naman. Oh, yeah, eh. Na. Papa, disudok mo ko, Papa. Dala, baby pa. Disudok mo ko, Papa. Luin taon pa kay dugay ni undang sigok. Ano naman, tutoy na ko ka? Ha? Ay, sa tuto, baby. Gisigok Disudok mo, mo baby. ka. Nag-adjust pa na yung kuwan, baby. Ayan, taon ko. Sama na yung kuwan, baby. Uy, Pin buko. man. Bago ni sa sinima aday. Ay, Wala mura. tanaw ba? Lagi. Wala naman na. Gaya mo nga yung sigok, baby. Uy. Kapikat inyong dagway, baby, no? Ano? Stimat gamay, Zudu. Stimat buya gamay, oh. Tonton gam baby tonton. No? Si baby tonton. Tarawag ti ilpang straight na pa. Oh, nawaw. Sikat. Sikat. Wala. Gabi may di idua. Ha? Di ba to gabi kay mo may idua siya oh. Bukan Kuha lang nila ito, yung- minsan lang. Sa tiyan pa na yung magmata ni siya. 11 to 1. Hapit na. 11 to 1. Yung siglangas. Tiyan. Sana mo bakod ka. Di ko katog. Sigog bakod. Yan, di po ko mukha kung sigukon. Kanunay sigukon bata, ah? Sa tijan? Oo. Uy! Wala, kanunay sigukon. Sama yung bawaan mo sulukon sa tijan? Kay, akong tiyan, kay, nga naon. Nga na sa tiyan. Mo na yung tijan. Oo, ni. Naging ko sa doktor na normal ako. Bugay, bugay ako. Bugay, ito. Kuha na yung kuha na niya. Ano man? Kuha ang kakao? Ha? Igang tong kao, no? No? Igang kao, bebe? Ano man? Libang ka? Namailong na nagsigo. Uy, luya mo. Hindi kaya mo yung human, baby. Uy. Di pa ni pwede adrapan o tubig, no? Di na. Di pa pwede, no? Pwede. Maglainan ko. Diyan. Pwede na kung makakaon solid. Na 6 months. Tubo ilong. Tubo ilong. Reklamo. Hadlo ka, baby, di ginawa. Tubo ilong. Aram mawa na sudok. Hala. Tubo ilong.